distrito sa Bohol. Kuyugi ko ninyo, kaya kadaugan ni Goldie Herrera, kadaugan sa primerong distrito sa Bohol, sa 14 kalungsod, ug labaw sa tanan, kadaugan sa Calapes, sa Kapitolyo. Wa na jud ko'y lain, ikaingon pa, kundi pasalamat. Pasalamat lang yun na inyong giatagan ug oportunidad akong amahan nga makaserbisyo ninyo. Kaysa oportunidad nga inyong gihatag sa iya, mahatagan pud kong ikaduhang oportunidad nga moserbisyo pud ninyo. Hinumduman nato Calape nga ang sunod nga mayor nga atong pilion, dili mahimong mayor just for 3 years sa Calape, kundi sama aning municipal market nga atong gisandayongan karon, sama sa pinakadako nga cultural and sports center gym sa tibuok Bohol. Wa pay makabildi gitukod ni Julius Herrera ang iyang pagkamayor, dili nagtulog ka tuig, kundi good for 30 years. 30 years maunang hinumduman jud nato. Karong Mayo 12, sunod Lunes na. Ginoo ko, Lord, tabang mga langit. Sunod Lunes na. Ayaw mo kalimot na ang sunod nga mayor is good for the next 30 years. Kitang mga inahan, amahan, atong mga anak nga modako, na papakay sunod nga mayor nga makabilin sama sa mga proyekto ni Julius Herrera. Ingon sila wa siya'y gihimo. Pero karon ang Calape is yet again, ang Calape is the only lungsod sa tibuok Bohol nga atong tubig dili lang solar powered, 50% discount pa. Saro, kinabaratuhan hangtod mayor kuno akong amahan. Mao na ang iyang gugma gihatag para natong tanan. Unya na may kasabihan, kung ano ang punuan, maupod ang bunga. Correct. Diya na, ug dito, napoy isa. Murag sigaw, gwapo pero upaw-pod din ta natong igsuon. Unja basig na yung mga daga, diri kay ulit tao, pabod na ba na? Ha? Asa man nga barangay? Mudawat magkamong single father. Dawat, hay kuno. Na ang kasabihan kung ano